Bala ko like Garland. No. Ito bang dali ba? Uy. Ano bang dali pa? Nakaila ko pa, oy. Unsa? Gapa na kay ko. Kaya mo dahil kagagwisyon? Muatin dito karon sa moving up ceremony sa atong bunso nga si LG. Pero ay ha minilikaw, gitudloan una siya sa iyang mama kung unsaon pagdawat sa insakto sa iyang certificate. Naagin na'y kumusta o syempre gamay nga kiay-kiay o dili gyud na malimtan ang baw. Og imbis padulong na ni mulakaw, nakalit lang siya ka bad trip. Kaya ang iyang naibawan, wala siya higarlan. O nang gining panahon guys, nga nabalakan na gid mi kay kakabulingit na gid siya tungod sa ali na siya kasabot kay suko na gid siya sa mua kay wag siya higarlan. Higarlan niya. Usan na dre, gusto ka higarlan. Pugos kita pangita garlan ani karon. Kita higarlan na. Gusto ka higarlan. Ug karon abot na sa binyo. Mao ni ang panahon nga among gipangita ang ilang mama. Takurag ng mama. Maoday tuod ni karon ang ato ang videographer pero kay dili pa man busy nagka-busy sa siya og selfie. Ako pud ani nako sa kilid nakoy kauban niya sig istorya mi abot sa numero kay di mi pakadaog. Itago lang nato siya sa pangalang Julius. O naarami diri ho tanawa gani ko grabe gid ako ang maritis ani ba. Tuara. Istorya man nagnumero 809 wa mi kadaog. Mao ni siya guys sada kay pagka-decorate ba. Bilib ko sa mga teachers ug mga staff nga nag-decorate ani ba. Kasi gyapon sa nato ang atong bunso ako nakaplastar na ba siya siyang bangko. Tama po nato siya kung sa kagwapa siyang porma. Araw. Wow, kagwapa yung kaya ni. Nagani kaliwat sa papa. Yahoo! Siyempre, full support po kay yung mama. Pasensya kasi lang mama kay camera shy na siya. And this is it. Nagsugod na gid siya. O tanawan yung porma ni Boy Tipak nana nakasimple si Boy Tipak. O tanawa lang. O naka-medyas na. Naka-Spartan. Okay. Loya Boy Tipak ko dili kapalit sapatos. And this is it. Morning panahon nga nagkabisin taon kung arin sa garlang akong yatag sa mong bunso. Naana day tuod ko ani nag-ong-ong sa hagdan ba. Kaiun na kay kuha ni ba tungod sa ka-excited ba. Excited na kay kumutaod sa garland para sa kong bunso nga si LG. Ay, nanay gid ning ginikanan no. Pero ay ning mahuman nga video, buot na akong magpasalamat sa tanang teachers nga naghatag sa ilang oras ug sa ilang kahago para lang matudloan ang tanang mga estudyante. Salute to you, ma'am and sir. Daghang salamat. Yahoo!